Katong salmo responsoryo, ang Diyos maayo, maluyon, ug magyahatagon. Nagsabot pagod ni kanindot kitong ikanta po ni Jerlyn ang salmo responsoryo. So ganahan dyan ko maminaw siyang gikanta. Apan mga kaigsudan, hatagi kong higayon nga masulti na ako ang kaayos ng Diyos sa kong kinabuhi. God is good all the time. All the time. Mauni ka maturan, mga kaigsunan, sa itong kinabuhi. Basin natin nato ang kaayos sa Diyos. Tungod na doon ay mga bulawanong tao ng may kasing-kasing na maoy itugyanan sa Diyos. Ngay pabati sa tanang tao ang iyang kaayo, iya ka manggihatagon, o iya ka magkamaluluyon sa atong tanan. Oftentimes we say, you're an angel. Masabot pasabot niya na, ikaw usa ka anghel. But pasabot ikaw gipadala sa Diyos, aron ipabati sa mga tao ang iyang kaayo, ang iyang kamaluyon, ang iyang kamanggihatagon. That is exactly how we experience God's goodness upon us. Ako makaigsunan, tako kayo akong pasalamat. Sa gayon nga, ato ako sa retreat house. Tungod adunay, pakayong kita nga, adunay mga tao nga, balawano kasing-kasing, nga nagpabati ka nako sa kayo sa Diyos. Sa tanang mga taga-Pasil, nga dito sa retreat house, daghang salamat sa inyong kaayo ka nako. Dito na ako nabati, nga maayo kayo ng Diyos. Dili sa nakalimot sa mga tao na musangpit kaniya. Kamupot. Di ba musangpit mo kamo sa Ginoo kanunay. O diha sa pagsangpit sa Ginoo kanunay, ang Diyos maminaw gayod ka nato. Dili sa hingatulog ka nato. God is not sleeping. God is always here to hear us. Kung anong atong gusto sa atong kinabuhi. Ug mao kundi ang akong nasinati katong mga adlaw nga daghang kayo mga taga-Pasil nga nagbisita kanako. So mapasalamat ko kaninyong tanan. Kung kinsa man kamo nga nangadto sa retreat house ug nagpasinati kanako sa kayo sa Diyos. Usa na akong maingon kanyong tanan. Daghang salamat. Thank you so much. Okay? Wala man ko'y ikahatag kanyong tanan sa inyong kaayo, ihatag ka nako. Ang ako ragyod, muhalad kanyong tanan, maong akong pangamuyo. My prayer. I guess this is the greatest thing I could share to all of you when I pray for all of you. Diba? Prayer is powerful. Kaya ba kita talaga, kusgan good ang pangamuyo. Kaya naman, kaya ang Diyos, maminaw, muhatag, kanato, sa atong kihangyo kaniya. Huwag maputi ang akong nasinati, ng Diyos, manggihatagon gayod, huwag maayo. Gamay lang ang pabalandong sa Ebanghelyo. Kung naminaw ka mo sa atong ibasa ganina, na binagay ng unang pagbasa, kini, nagsaysay ka na ito bahin kang Haring David, kay David. Gitugyanan sa Diyos, kang Haring Saul. Usabot pasabot yada, God has given him the chance to kill Hari Saul. Apan, nakasabot si David, ngano dili masamo dapat siyang kamot sa hari. Haring Saul. Kaya tungod si Haring Saul
siya ang gipili, siya ang gidihugan sa Diyos nga hari sa Israel. And anyone who touches the anointed king of Israel will never go unpunished. Mo nang kapaturan, ito na nga, para kay David, dapat dili kita mo timalos sa mga tao na nagbuhat ka nato og dautan. Kung tanawon po nato, no, kini kamaturan sa gitawag nato, dili kita pagtimalos, no. Usay makaingon kita, kini kamaturan, alang lamang sa Diyos. Kaya ang tao, kitang tanan, isod kita mapasaylo. Apan, diri sa Ibanghilyo, gitulo sa itong Ginoo. Kung gusto mong ikaw tuwagon at tinuod nga anak sa Diyos, dapat kitang tanan makaibaw. Tudloan na ito itong kaugalingon sa pagpasaylo. And they usually say that only God forgets. Ang tao, dili. O gano man, kinahanglan kita upasaylo. Kaya tungod diha, sa gitulo sa atong Ginoo, diha po ang atong kaluwasan. Diha po ang atong kalipay. Mauna, mga kaigsunan. Gano man, ihangyo kitang tanan sa pagpasaylo sa usag-usa. E tungod, paagi niini sa pagpasaylo sa usag-usa, diha nato mas tinatipod ang gugma sa Diyos sa itong kinabuhi. Di ba? Diri sa Ebanghelyo, dagang kayo mga ihemplo, kagisuti nga itong Ginoo, kung sa ibuhato nato sa mga tao, hindi ganahan ka nato. Adunay gyud di nato malikayan nga doon jud mga tao na dili ganahan ka nato. Di ba? O adunay pun mga tao nga magbuhat ka nato og dili mayo o dautan. O sa gingon sa Ginoo, vengeance is mine, yours is forgiveness. Ang Diyos kay balo kung usay buhaton sa mga tao nga nagbuhat og dautan. Mao lagi na ang atong pagtuo, ang atong pagsalig sa Diyos ay importante kaayo nga siya nakaibaw kung unsay may maayo kanatong tanan. Kabuto kita ang Diyos kibalo kung unsa may ihatag sa usa ka tawo nga nagbuhat og dautan. Ug unsa man ihatag sa Diyos sa mga tawo nagbuhat og maayo. This is really the side of faith sa Diyos nga manuluyon. Diyos nga maayo, Diyos nga magihatagon. Nga muto kita nga, ang Diyos na kahibalo, kung unsa may ihatag sa mga tao nga nagbuhat nili. O bitaw na musulti siya, ang pagtimalos, ako ana, ang inyo pagpasaylo. Isod, di ba? Isod. Isod tinuod gayod, o bitaw na nga, ang pagpasaylo, forgiveness is a grace of God. Grasa sa Diyos. Dili na gikan sa tao. Gikan ka na sa kayo sa Diyos. O bitaw na nga mangayo kita grasa sa Diyos. Lord, tudluy ko nga makaibaw ko magpasaylo. Kaya kung ako lamang, dili dyo ka makapasaylo. Lisod para ka nako. Hatagi ko grasya na matudluan nako ang akong kagalingon nga magpasaylo. That is exactly what the Lord is teaching us. Diba? Naglisod ba mo? Sagpit ko natin Ginoo. Kaya siya nakaibaw kung sa may mayo ka nato. Ikatulo mga kaigsunan, mura karong adlaw, February 20, di ba? Atong isaulog po ang kapistahan sa duha ka santos. San Francisco Marto. Tama to? Marto. O Santa o Jacinta Marto. Sila mga bata nga dito sa Fatima, Portugal, nag-operation ang Blessed Mother kanila o nakasaksi sila nining operation sa Blessed Mother ngadto sa Fatima o sa Portugal. Mao ka na nga sila
beatified sila ni John Paul II in May 13, year 2000. Yung beatified sila ni Saint John Paul II. Okay? Sa time ni Pope Francis, gikanonize sila May 13, 2017. Okay. O ang ilang kapisahan, gibutang sa simbahan, February 20, karong adlaw. Diba? So, nindot kayo. Nga doon na kita yung mga santos, asang pito nato, labi na gayod sa mga tao, nga mga masakiton. They are the patron saints of the sick people. Diba? Though, sila, di-canonize ni Pope Francis, mga bata pa sila. In reality, pila lang yung edad ni Jacinta. I think 13 years old. O si Francisco, siguro baga 14 o 15 years old lang sila. So, mga bata sila. Apan, gihatagan sila gigayon sa bahal nga Birhen Maria, nga mahimamat siya. O tugod niya na, ang debosyon, Our Lady of Fatima, nag-spread tungod po sa mga kabataan. Diba? Nakibalo ko nga diri po sa atong parokya. Doon po akong debosyon sa mahal Birhen Maria, na binigay sa Our Lady of Fatima. Nindot kayo ni siya. No? Nindot ni kayo ni siya. Kaya diha, mutuo kita nga tinod kayo, ang mahal nga Birhen Maria, siya ang inahan sa Ginoo. Nga pwede na to sang piton kanunay. Nga mo'y mutabang ka na to. The Blessed Mother will always be our mother. So karong adlaw, hatagan po nato, tawag nato pag-ampo, kining duha ka santos nga si Francisco o si Jacinta Marto, nga tungod niana, ang debosyon sa Our Lady of Fatima nag-spread tungod kanila po. Okay. Sa ngalan sa mahalong sana ko sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manindog.